Diay usa ka professor sa usa ka universidad. Naghimo siya pagtuon sa mga tao nga naingon ta po nga professionals. Sayang batuon iya gyud buot og tatukion. Nganuman nga ang mga tao, mga professionals, pareha silang mga talents. Pareha sila og mga opportunity. Nganuman nga ang uban kuno nagmalampuson, ang uban failure. So doon na tayo makipangutana o susi niya about 2,000 nga professionals. Muna nga iya dahil nasayran dayon nga ang kadto dahil mga successful kayo nga mga professionals, mga katong mga tao nga nag-isip silang kagalingon nga bililhon o lovable nga ngay panggaon o higugmaon. Mientras kadto mga tao nga pag-isip sa ilang kagalingon nga wagi bili, bus kay pagtanaw silang kagalingon, nagtuo sila, nobody cares about me, nobody is willing to love me. They are the people nga ingon ta failure good. Kini ba yang gitawag og self-image nindot gyud kay kana. Makatabang kay na nato ang self-image. Kung saan man magtanaw sa imong kagalingon. Ano ba? Kung how you value yourself, makapiktar po na sa pagka tinuod gayud nga sumusunod ni Kristo mga Kristiyanos. Labi na gayud sa gitawag nato to love God and to love our neighbors. Nabauta nga kini gugma is tawag nato self-giving. Mahigugma ka sa mga sikataw, na kailangan yun nga ikaw, muhatag ka para sa iyang kayuhan o alang sa iyang kayuhan. Mahigugma ka sa itong Ginoong Diyos, ilhon yun mo nga ikaw, bililhon kayo o lovable. Ngayon ka higugmaon. Muna sa makapiktar ta ang self-image bisan sa atong pagka-Kristiyanos. No, you cannot love your God kuno galing ay mo kagalingon mismo wa nimo ilha nga lovable. Di ka makahigugma sa mga katao kuno galing ikaw mismo wa mag-ila sa mga kagalingon nga mahimo kang higugmaon. Pero ang problema, how do we form our self-image? So, sama na to pag kita di ana ang atong self-image. Rabadi ay ang self-image nato ang makahulman ana ang ato gyud kay mga suod diya sa atong kagalingon. Nga kadaghanan ra ba usahay anaa ra gyud sa pamilya. Ang naa sa pamilya mo'y dako kayo nga makatabang kung kinsa ka. Who do you think you are, no? Kung galing ang naa sa suod kay mga amigo, ang suod kay diya sa pamilya, musulti og mo padayag kayo sila kung kinsa ka para kanila dako kay na nga ikatabang sa paghulma kung kinsa ka, no? Ang self-image. So makaingon ta naa sa atong pamilya doon na tayo giisip pananglitan nga way bili labay-labayan lang nato naabang na, no? Bauta na ang atong mga pagtratar usahay sa atong suod sa pamilya. Dili usahay equal. Para nato ni bataa. Usahay ra ba? Pait kayo ingnon. Sipyat man ni bataa ra ba da? No? Wa gyud planuhan ni bataa ra ba da? Bati-bati sa niglagway di tingin ako. No? So ang self-image makahulma kayo ang suod nato sad. Muna nga usahay ra ba dili lang ta miisip gyud unta nga am I my brother's keeper, pero isipon mo nato nga kita sad we are our brother's shaper. No, ug unsa makashape ta siyang self-image kita ni ana. So that is how ang self-image
nga mahulma nato kagalingon. Unsa man ka? No, unsa man ka pagtan-aw sa ban? Usually ba munay atong ingnon dayon, mo ni ako. Kung unsa ang imong ginahuna, mo ay akong ginahuna, pero ang akong ginahuna kung unsa ang imong ginahuna pud. Laom kayo no? Nga maka-shape, no? Makahulma ka sa imong isikataw di ay pinaagi sa imong mga pag-ila kaniya. So, unsa man nato pag-ila? As a Christian, pananglitan, no? We know nga we are made in the image of God. Di ba ta? Dihimo ta diha sa dagway sa atong Ginoo. Di ba? Dako na kaya ng pag-ila, bililhon dahil ko. Dagway God sa akong Ginoo. O ako di ay dili lamang kay si Piatra ko. Kung dili ako, hinimo ko sa dagway sa atong Ginoo. At the same time, mo sa imong ilhon sa uban, kining tawhana, dagway po ni sa akong Ginoong Diyos. Kining tawhana, miyawa na mag-agad kung unsa ang panagway niya, pero sa dagway, in the image of God, manay atong ilhon daysad. No? In that way, makailata nga, hulagway po ta. No? Puno sa katao nga atong imahal, kay ato siyang gising, nga bililhon kaayo, maka-form ta niya, no? Maka-shape ta siyang kinaiyapod. Makatabang ta kung unsa siya. Makatabang ta sa pagpaila kaniya sa iyang self-image niya, siyang kagalingon panglantaw nga bililhon siya. Gani ang ebanghelyo karon nga usab sa pagtan-aw kanato o pagpatan-aw kanato unsa kabililhon ang tao. Mga gani sa ebanghelyo pa nga giingnan siya, ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Nailhan ta tong Ginoo. Gani ang mga mga buhok ko na nato. Inihap na. Ingon na ka pagtagad sa atong Ginoo kanato. Ingon na ang pagtan-aw niya kanato. Bililhon kaya kay siya kita dagway sa atong Ginoong Dios. So ingon na ang pagtan-aw sa nato sa unsa ang kabililhon nato pod. Nga angay sa kita nga higugmaon di ay. Kaya nga higugmaon mahigugma gyud kanato ang atong sa katao. O sa kita makahulma pod sa man, makahimo pod kita nga makatabang kanila paghigugma sa atong Ginoong Dios, paghigugma sa isa ka tawo, kay ato man siyang gihimo nga lovable. May maon ka gani. Mo importante kayo sa gugma, no? Ningon ng San Pablo, kung ako makasulting masultihan, bisan pa sa anghel, aman ako walay gugma, wag yun. Bisan ako maay ka muwali, maay ko manulti, apan wa ako'y gugma, parehas ako og saba kayo nga piyang-piyang or agong ba. So, siya tanan, ingon siya, ang importante ang gugma. So, ang paggugma lagi, it depends upon our self-image. Nga we are bililhon kita. We are valuable. Nga kita, lovable yung kay kita. So, muna mingon ta, himawa o Ginoo, nga makatabang sa ako usab, sa akong mga ingon, nga ilhon sila, nga bililhon. Di na ako siya labyan. Ako siyang isipon, nga bililhon, sama kabililhon. Ako isipon ako siya, nga hulagway sa Dios, sama ako hulagway sa Dios. So mananingon siya nga, ayaw ka mo kahadlok, labaw pa ka mo kaayog bili. Manay ang nakahatag ka na to, nga makapamalandong ta, ingon ana ang paghigugma sa Dios ka na ko. Kay giisip akong bililhon, giisip ako nga mahigugmaon, o angay higugmaon, gani, nabawta, gipadad-an ta siyang bugtong anak. Gani, di lang kay gibadadan siyang bugtong anak, yung bugtong anak nga sa Kristo nagpangamatay alang kanato. Ingon ana kabililhon ang tao. Ingon ana kaangay kita nga higugmaon. Ingon ana nga angay sa kita mutan-aw sa bahan nga mas bililhon sad sila o mas angayan silang higugmaon usab. So ini nantong paglantaw kung kinsa ta dako kay kini ikatabang kanato sa pagkamatinumanon
sa balaod sa Dios ang paghigugma sa Ginoo o ang paghigugma sa atong isikataw. Ato paningkamutan dili lang kita nga makahimo og self-image nga maayo, makatabang punta sa uban natong kaigsunan nga makakita sad sila sa ilang kabililhon o kaangay nga higugmaon. Manindog ta o mag-ambot ta sa